Hey guys, what's up man? What's up? Maglaglaag mi ni Inday. Kasama si Inday, Badiday. Ito mi sa apita. Magkuan mi. Mangumpra mi og pagkain. NANI? Yeah. Magsuloy-suloy mi guys ha. Maglakaw-lakaw mi guys. Magdagan, maglakaw mi. So muliko ta diri napit ha. The ray. Yeah. Lakaw ta diri guys. Muliko ta diri kung lampam ta. Okay. Yeah, okay. Gago! Street me labang me kaway sakyanan. Hayak ko. Hayak ko sila. Guys, mag-video ta guys ha. Mag-drive ba tag bike nga mag-video ta bawal ba ni diri. Bawal jud ni diri sa Japan kani mag-bike ka nya. Magkuhan, magunit og cellphone. Bawal guys eh. Bawal na teknik guys ya. Guys, awar na sa guys oh. Gamay king bike nya kusog kay musikad. Oh. Kusog ng musikad bike. So, nindot kay atong kuan ron kahaponon diri sa Itsunomiyashi Aichiken. Nindot kay guys kay bago pa na mag-ulan. So kay ulan ganiya guys nya nanggawas mi kay mga malit lagi taon tagkaon guys. Suroy-suroy ba no? Kauban ako si Inday Badiday. Kani yang pagbike-bike bitaw mga bay. Kay kuan ni kaning usa ni siya ka achievement niya nga pinakalisod niya nga naabot nakuha niya no. Kay sa Pinas wala dyan siya practice sa bike, wa siya ka drive og bike, motor wala. So pag-abot niya rin sa Japan kay kinahanglan man nga makamao siya magbike kay mo lagi kaning kuan mangumpra diri kinahanglan ka magbike. Mao ni among mga bike nagit sa mga basket kay kung wala siya basket asa man mo isulod ang mga kuan tunilada nga karga no. Sana all. Amping niya. Amping ano mga crossing. Lingi po. Nawa guys, ninyong makita ning karsada sa Japan nga safety kaayo kay naadto say bike lane no. Dako kayo guys oh. Magian mo ganing sakyanan ri unta kaning lane na. So diri ang mga tao ug mga bike moagi nya kana makita nyo sa pikas pod nga naa pod gyapon yung ani. So dako kayo. Kung sa ato ani guys 4 lanes na ning karsada. Di ba? So inana ka safety diri nani kanindot ilang karsada nya dili pa ni siya highway kuan pa ni kaning barangay road ra ni siya guys. Mao ni ilang danchi diri sa Japan no. So kaning danchi mao ni siya kuan kaning housing sa government nga diri magpuyo ang mga low income family o di ba. Ana guys Trabaho di wala. naan ni sila trabaho gyapon pero low income lagi. Kana mga tentang sa duha ka pamilya na ay mga anak dayon ang nagtrabaho usara sa mga tigulang o naa diri sa garan. So government ang kuan ani nagpahimo aning dansi kana dansi na sa tanan. Sa apil dito guys daghan kayo no. Mo ni nakanindot diri kay di ka kitag squatter guys no. Kay tungod aning pabahay sa government no mag-abang ka diha nya brator sa ganyan siya abang kada room diba. Ninduta sa ilang mga buwak mi buwak guys oh ninduta spring naman good.
kanindot eh. Dagan kay mga dansi pa diha sa likod. Usugad mo padjak ani akong kuano eh. Inday badiday eh. So guys, makita po ninyo ni ilahang mga farm diri sa Japan nga naara likod sa mga kabalayan. Okay? So inaani sila mag-farm diri. Ang yuta kay dili siya mo dahili or dili siya mo gawas ang katambok kay syempre na ay ali. Oh, street lang oh, na bulak diri guys oh. Diba? So kani farm sa ni siya nga wala pa nila trabaho kay ting samir ang trabaho na rin. Oh, farm po diha. Oh. Diba? Yung mga balay na kabalayan na guys.